Hala, grabe sa di ko makaog. Di ko makaog ka ng klaro ra kaayo siya. What's up, people? And next stop, Mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batok ka ba? Ikaw mo balik. Puro mag-inunon. Ang ba? Ay na naputo ka na. Lagi lang. Sign na. Lagi after a year, balik na. Para ko kay tugdo kay dira. Kaon na, it's morphin time. Panyiro. Ngaon! Basi gubog na. Masa wala pa. Ay, pula naman ang asang. Dili, ang bugas. Buga. Among sudan karon. Pansit, red rice for healthy. Hoy, na kimchi, na kimchi. Oh. Kimchi. Kimchi. Kaya na yung mga Koreana, nakauban na mo karon. Yes. Mga K-pop. Mga Koreana ug natirahan sa Koreano. Ay, sorry. All the way from Mount Impalutao. Good morning. It's a very cold morning with the people. Hi mga kaman. Sea of clouds nasa likod. Yes. Actually kadlaw na ni Bugnaw kay ganina nagsugod ni mga natulog mi mga alas 10 sa gabi alas 11 perting iganga. Ay kahubo-hubo na mi pero igang gyapon. So kailangan mi ang at time check alas 5 na. Alas 5 na og murag medyo paspas daw ang sunrise karon. Kailangan namin muna og dapat before 7 o'clock muna og nami kay perting iganga na diri. Wa may punuan diri. Alright. So napa ang bulan. Tapos na diri ang sunrise. Okay. So magluto na, kailangan mag-breakfast na. Kaya muna na matormi sa Cedar. Kay unya na imuapas ito sa Cedar. So false na po mi unya. Larga. Selfie. The selfie king, baby. Naramo ko Sea of na clouds. Anong sige selfie ra ba? Naramo ko na sakit mo na nga picture. Sea of clouds. Baklayo na mo na unya. Diha mi. Good morning, sunrise is here. Ay mga kani mo pinakakulba ng mga climbers. Pag ulan, white tint, man daw mag-ulan sa ila. Believe ko sa inyo ha. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, people. Good morning. Good morning. See you clouds. Alright. Picture nga front part yan. Nabalik. Nagmanya. Sina. Bali. Ikaw picture na ako unsa man. Pagulat sad. Sige to. Nag-LQ sila. Bulag na mo ay. Ay pa di daw kay
Wait, senyor. A few moments later. Naka-record na? Hi guys! Habang kapaligo-ligo mi sa Cedar, nagpalit ni Og. Samyang. Samlang. Times 2 ang kalang. Uy, balik. Ako ba ng among guide na si Abing. Ang mahilig ko Korean foods. Si Ray Ray, ug ako. Napasinor. Hot spicy. O napasin no rice ha? Roysa. Dali, larga. Lo. Larga, Bing. Tilaw ako hawak pa ang pilaw. Larga. Otoro na. 3, 2, 1, go! Sila ka una ako pero. Ako yung pila ka mo ra. Oh my God, sasabihin. Wala ko yung apil ko ana niya ko tilaw. Aray ka tayo ngayon. Dungagi. Wala dami si Ray. Wala si Ray. Oy, Abing, asa ka pa lang ako? Asa ka pa lang? Wala ito bigay. After 1 minute. Magkawala si Dagan na ba kayo mo, Raisa? Sa tabi. Wala naman gud na. Wala naman kadagalon ko. Nawa, naghilak na. Nagsalimuang na siya, oh. Dagan-dagan man ka. Oh, ano mo naman ro, tudda. Order na. Tabas sa mong friends, kailangan na mo tubos sa mo. Tubos, dali. Ate Karen. Karen, dali. May gupta may na. Pina mauro na kuha, daog na ko. Hala, ang wani ang pilo. Sige! Sino na isa, reglahan. Giganahan. Sige, Main! Kala, Main! Okay ra maka. Uy, price na ko. Lambay. Dasungit na lang. Lala. Lah, lahira. Last. Waipik. Ikaw, bro. Wala na? Wala yung tingin-tingin sa diya. Sa pa. Uy, daog ko ha. Sa kakis way pangita ng busi. Try bakit? Debe. Ikaw! Wala pwede ko try mo. Ang fine guy. Yes, ay ko. Sadayan. Pwede beer ang ikuan, mawala siya beer. O kaubo. Wala pa na kumpleto ang challenge. Dapat silapan gid siya. Oy, ikaw, Rico, maka nagtilaw Rico, ikaw sig pasikay lidi. Dagan. Hindi po na gani ayaw ko sa dila. Ano ba akong lips ba? Dolong dayo, dili kayo no. Anan. Ang time 6 Gatas mo wala na ba paano? Mahala ka gatas yun. Hindi na. Alright, it's eating time, baby. Dami kayo mong paniud to karon kay nami Bisayang manok. O ang pinaka-the best nga recipe sa tanan. Ginataang! May lagoon. Baki. Ginataang baki? Ano ba kami liyon? Cara dabi ko, cara dabi. Kanya. Kita na ko yung kita yan Yo, ano rin? Hala, grabe sa di ko makaugin. Kayo!
Di ko mukaog ka ng klaro ra kaayo siya. Uy, piyuni na lang, piyuni. Katong tang pride, kaong katong pride, di ba na ako makitaan? Pero makitaan ako muna mag... Pila nakabuk kamay kayo? Pero, Ayo! Okay naman, basta din ako makita. be, plato be. Plato, labi. Sabsawan na ng mga... Try. Mamra, sana! Sana! Una, baki, gini siya bay. First time yun ako ni. Napagid yung ulo. Mamra, dagko kaya hiwa. Wala man din. Hoy, swerte mo kay gipanitan. O kami ni Dudes Galuto, di na mo panitan. Ay, maawa! Naapagin ng panit. Gagkakuan pa na, itom-itom. Ang danlog ba? Lamig na Lamigyan na siya ka ng fried. Lamig ka, itanaw si Brady ka kaon. Lami, mura magmanok. Oo, lagi mo rin sa server. Bete, lawan na ito. Try. Katuron, di mo ito. Manok lang yun. Nari siya? Manok. Sarap. Wala lang na, di man na siya kung tatan. Bakit ikaw? Lami na ginaray-ray, lami. May kinatol? Mantinil lang kung tinuod niya manok. Lami pa siya sa mga... Sus! Okay, is real. Sarap. Ano? Paano? Raisa. Lami. Manok yun. Lami, uy. Kung wala lang nagipanitan, loodan lang ka na. Ayaw lang. Ay, papanita man lang. May bay. Pero kami, ana, why pa nagsanit. Ano eh? Sipin mo na lang. Ano yan? Kami ang tiin. Lami, Ray. Kung ba yan na baki, apredisya. Mura kung manok good. Sa lalaki na eh. Sure po siya. Lahi ang lalaki kay mo pang sex drive. Mo ba? Nay lima pa diya ka bu? Men, kaon yung banat na, men, ha? May na palabi ano main kay ino ko manghin. La. Aktibo giday. Mamanghuran. Hanga kay apas. Oy! Ani amin ra giday. Mga bata sa tiga. Taon og ulo sa bakbak. Unya lami. Sige daw sup-supa. Ew. Pampagahi sa pinakadakong ugat. Wala ba siya plano maligo? Advice para sa mga going down. Loya na. Bakbak. Picture, dali, compress. 1, 2, 3. Ay, kani na nga niyo, kani. Anong puti na nga kuha? Albay mo na. Hello, gipanitan. Alas mo. Nagkalkuran pa na. Albay mo. Kanan sa CR ba nga dagko kayo? Buka ba na sa buka? Nag-away na sad mo. Nakita na ko sa post mo. Wala na kay kalipay. Makalagot na makita na ing anak ka.